Mga modernong lighted ocean nga mga buya nga ibutang sa kadagatan ubos sa jurisdiksyon sa Pilipinas. Ginspeksyon kaganiya sa Philippine Coast Guard. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, gisusi kaganiha kining mga buya nga andam ng Iinstalar sa kadagatan nga parte sa teritoryo sa Pilipinas. Kini ang unang tulo sa naputanan ka mga lighted ocean buoys nga ibutang sa Benham rice o Philippine rice. Gidisenyo o gimanufacture kini sa Espanya ug dinhi sa Sugbo gipadala ang mga parte sa Boya ug dinhi na gi-assemble. Gisusi kaganiha ang buya sa kadagkuan sa Philippine Coast Guard. May gitas-on kini nga 30 katiil matag usa ibutang sa dagat aron pag-ila sa teritoryo sa nasod. Kumpleto sab ang mga parte niini gikan sa lantern ingon man sa sinker o pagpabugat niini sa seabed, higanting makadena ug mga higot niini. More of a marking system, but in conjunction with using AIS, it clearly sends out a signal to mark that area and say what it is. There can be no excuse for any vessel not knowing that there is the Benham Bank. Pasiuna pa lang kining tulo ka mga buya nga ibutang unya sa gobyerno sa Pilipinas sa Benham rice o karon mas na ilang Philippine rice nga gihulagway nga critical nga parte sa Philippine territory o karon food supply exclusive zone. Lakip sa giandam alang sa instalasyon sa mga buya ang remote operated vehicle o ROV ug depth sounder nga mususi sa parte sa dagat nga ugbukan sa sinker o pabugat sa buya. Barko sa usa ka kompanya nga nagbase sa Consolacion ang gamiton sa pagtransport sa mga buya ug sinkers paingon sa Philippine rice. Tuig 2012 giaprubahan ang claim sa Pilipinas nga kabahin sa teritoryo sa nasod ang maong parte sa dagat sa eastern side sa Luzon. The asset can be monitored remotely via satellite. So a few times a day the system will send out a message that goes via satellite and it'll go back to PCG, and PCG can monitor the location of the buoy, it can monitor the status of the asset, the power supply, whether the lantern is working, and it can change configuration of the lantern if it has to. Karong semanaha, Bob, mugikan na katong barko nga nanukad gikan sa shipyard sa Consolacion sakay katong mga buya ug mga kagamitan alang sa pag-instalar na ini sa bahin sa Benham rice. Mga duha nga to sa tulo ka adlaw ang biyahe paingon dito sa Luzon area sa dili pa sila musugod sab sa ilang underwater survey kung asa gyud iugbok o ibutang katong maong mga buya. Bob? Unya, respetuhan na sa China, Nico, o gadhasmaganag barkos China, di na mabungkag. Kung kahinumduman hinoon, Bob, kining Benham or Philippine rice gideklarar na gyud kini nga ubos sa teritoryo sa Pilipinas, Bob. Kabahin sab kining maong buya, Bob, gihulagway sa katong nag-assemble niini nga mas dako ni siya, Bob, sa naandan nga mga gidakon sa mga buya gani 30 feet ang gidakon, Bob, ug makasend gyud ni siya og mga signals estado bali sa iyang lokasyon ug unsay mga ma-pick up niya nga mga feedback gikan sa iyang lugar paingon sa headquarters sa gobyerno sa Philippine Coast Guard ingon man sa nag-manufacture sa maong mga buya, Bob. Daghang salamat, Nico Serino, sa imong live report.